sa Luke chapter Luke chapter 10 verses 25 to 37. Katong walay mga Bible, ari mo tan-aw dinhi. Luke chapter 10 verses 25 to 37. Ingon diha, nanata, amen. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus, nangutana siya magtutudlo. Unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa mo man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugma ang imong Dios, ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong kusog, og sa tibuok mong hunahuna. Og higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan gustos magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagayod siya kang Jesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan Jerusalem ngadto sa Jericho og gibanhigan siya. Sa mga tulisan, gihubuan nila siya, gibunog og gibiyaang hilimatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pigas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka libita sa pagkaduol niya, mitan-aw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan, sa pagkakita niya sa tawo naluoy siya. Miduol siya kaniya og gibubuan niya lana og bino ang iyang samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop og gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan aron didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og miingon, atiman na siya og inigbalik nako dinhi bayran ko ikaw sa imong magasto. Og si Jesus mitapos sa pag-ingon, karon sa imong huna-huna, kinsa man ni atong tulo ang matuod nga isig katawo sa gitulisan. Ang magtutudlo mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa lakaw og buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ginoong Dios, ang imong mga pulong maoy pinakagikinahanglan namo aron kami mabuhi. Dili lang sa pagkinabuhi aning kalibutana, sa mga unsay amo ang adlaw-adlaw Ginoo nga mga pagkinabuhi, apan kining maong pagkinabuhi o Dios pagpangandam sa umaabot namong kinabuhing walay katapusan. Lord, tanan nga kasing-kasing, tanan nga huna-huna, tanan nga igdulungog og ang tanan nga maabot ni ining mensahea, imong ligunon, panalanginan, dasigon, pabangunon, punon nimo sa imong hanggugma Ginoo. Salamat Lord, ang imong mga pulong buhi kayo nga paglaom nga magtulid sa hiwi namong batasan, prinsipyo ug mga desisyon sa kinabuhi. Kanimo among gisalig ang among mga kinabuhi ug ang mga pulong nga among madawat, maghatag ka namo Ginoo og kasiguruhan. Walay gahom ang yawa nga makasakmit sa mga maayong binhi nga imong itanom karon sa among mga kasing-kasing. Muusab ni sa among kinabuhi mamunga gayud ang among mga kinabuhi. Amo ning pagpasalamat sa among mga pag-ampo sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsuon. Ang atong pinalahi ba nga uluhan sa pagtuon karon kanang giingon diha, igo lang man kang mutan-aw. Igo lang man kang mutan-aw. Kanang nasa imong tapad sulti na igo ra gyud kang mutan-aw. Ato nang isud sa atong hunahuna kanang mo sink in gyud ba? Kay daghan gyud kaayo nga mga gitawag og Kristohanon. Pero igo lang mo lantaw ba? Walay himuon, walay mabuhat, walay itampo, walay
Walay mahimo. Igo lang sa pagtanaw. Now, ato ning sugdan sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Natay makitaan nga problema, igo lang natong tan-awon, usahay picturean niya i-post sa Facebook. Nya may nga nita luuya. Sa ato pong pamilya may tabo ni. Naay mga buluhaton, silhigon, hugason, tanan, mga trabahos panimalay, igo lang mo tan-aw. Maghudlatra ni ate, ni kuya, o wala, dili si kuya, dili si ate, si mama, o di si mama, si papa, o dili, bahala na diha. Kay igo lang mo tan-aw. Sa eskwelahan, kugi nag-ayo uban og tuon, kugi na ugayo ang uban og practice, para sa grado ni, nya igo lang tang mo tan-aw. No? Sa trabaho, usahay mag-inisipan pagod, di ako igisugo ana, di ako igi-assign na ana, igo lang mo tan-aw. Nasultian mo na ko, dili, kung matured na ta nga pagka-Kristohanon, dili naman ta kinahanglan pang sultian para buhaton. Because pag nakita ni mo na, nya nga ngayon ng buhaton ni mo na pagpakitang matured na kadiha sa Ginoo. Tama? Because ang maturity, dili magbase sa posisyon. Iwan na, oy, pastor man siya, oy, daghang pastor di matured. Uy, pare man siya, daghang pare di matured. Ha? Kasi unsa pa yung mga posisyon anak nila, daghan kayong mga ingon anak. Ay, ano naman na siya, idaran, lagi. Bahala pag 60 na edad anak, or duhan na citizenship anak. Posible nga ang kinaiya ana, ang pagigugma ana, ang kaluoy ana, ang kadasig ana, ang kalipay ana, immatured paghihapon. And that is why katuno na to ni. Karon akong gimong title kaning igo lang man kamo tan-aw, aron inighuman sa pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo ato na ikat. Tangtango nato ni. Kining kinaiyang igo lang man nga mo tan-aw. Now, gibasa nato mga igsuon ang problema karon sa mga taong nag-angkon nga sila matarong. Nagpakamatarong og ayo. Siklang na si imong tapad, napaminaw og ayo kay ikaw ra bagyod ni. Sulti iba. Di ra ba nimo sultian? Usahay, i-compare na to itong kagalingon sa uban, nga mas maayo pa ko kaysa niya. Pero sa pagkatinuod lang, kung atong tanawon ang sambingay sa atong Ginoo, masakpan nimo nga gi-commend ni Lord ang mga taong gitanaw nga mga hugaw kaysa sa mga taong nag-ilas ilang kaugalingon nga putli. Akong binisayon. Kanang word nga commend, gidayig. Mas gihatagan pa og pasidungog. Muna'y gi-commend. Nakasinabot ha? Notice nga, ang miduol niya, usa ka magtutudlo sa balaod. And unless nga mahimo kang nasagulo ni mo ning balaod o kabalo kag unsay gipasabot ini og makita punis imong pagkinabuhi, ibig sabihin makahimo na ka sa pagtudlo. So kay kisya magtutudlo mas balaod nga diduol sa Ginoo og nangutana. In other words, lahat ng nakasulat sa balaod perfect na siya. Tama? Og mao gani iyahang gusto nga ilhon siyang matarong. Paminawa ni pag-ayo. Sunod nga gigamit nga tawo ang sa Ginoo kadtong mga pari, Levite, ang sunod ang Samarianhon. Now, tanawan ni, ang Samarianhon nga gigamit din ni sa Ginoo, unsa man ni sila? Mga tawo nga nagpuyo sa Northern Kingdom. Human naman sila naulipon sa Babylonia, nangauli naman ni sila, sa pagdito sila, pagsugod pa lang sa ang Israel, Northern Kingdom, nahisakop sa Assyria hangtod na nahisakop na tanan sa Babylonia, ang Northern Kingdom mix na ni sila, dili na mga pure nga mga Hudyo. Nakasinabot ha? So ang nagpuyo sa Northern Kingdom, which is ang capital city, ang Samaria, giila sa mga taga-Judah sa Southern Kingdom, nga mga hugaw sila because they are associated with the Gentiles. Nakasinabot lang kita? And that is why ang Samarianhon gigamit din his Ginoo pagbali sa sungay aning nag-ila sa ilang kaugalingon nga righteous na sila. Nasabtan na to? Like in John chapter 4, si Jesus naka-encounter siya sa babaeng Samarianhon. So giila na daan nga hugaw sila, mix sila, corrupt sila.
But gigamit din. But before ta mo, anhi din mga igsoon, dunay parallel nga ako nakita nga mensahe ani nasa Old Testament. Nasa Old Testament, Genesis chapter 9. Genesis chapter 9 verses 18 to 28. Genesis chapter 9 verses 18 to 28. Naan na ta? Mahitungod ni siya sa kinabuhi ni Noe o sa tulo niya ka mga anak. Atong basahon. Ang mga anak ni Noe nang gawas sa arka, mao si Sem, si Ham, o si Japhet. Si Ham, mao ang amahan ni Kanaan. Kining tulo, kaanak ni Noe, mao ang ginikanan sa tanang tawo sa kalibutan. Nasundan na to. Verse 20, si Noe, mag-uuma og siya mao ang unang nananom og paras. Sa nakainom na siyag ubay-ubayng bino, nahubog siya og natulog nga hubo didto sa iyang tulda. Verse 22, sa pagkakita ni Ham nga amahan ni Kanaan, nga naghubo ang iyang amahan, migula siya og gisuginlan ang duha niya kaigsuon. Unya, nagkuhag kupo sila si Sem o si Japhet, og gibutang nila kini sa ilang abaga, nagtalikod sila nga misulod sa tulda o gitabunan nila ang ilang amahan. Samtang gibuhat nila kini, milingiw sila aron dili nila makita ang pagkahubo sa ilang amahan. Sa pagkahuwasan na ni Noah or ni Noe og sa nasayra niya, ang gibuhat kaniya sa iyang kamanghurang anak, miingon siya, tinunglo si Kanaan. Mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Miingon usab siya, dalaygon ang Diyos ni Sem, mahimong ulipon ni Sem si Kanaan. Pasanayon unta sa Diyos si Japhet, ug mutipon pagpuyo sa katawhan ni Sem ang iyang kaliwat. Mahimong ulipon ni Japhet si Kanaan. Human sa lunop, nabuhi si Noe og 350 katuig og namatay siya sa panuigong 950 katuig. Kita 50 na lang, iyahan 900 good. Now, unsay nakit-an natong parallel ani sa atong gibasa didto sa Luke chapter 10. Igo lang ni tan-aw. Sultian mo na ako namong diretsoon. Pagka naay buluhaton sa Ginoo, igo lang kang mutanaw, inig-abot sa panalangin, igo ra po kang mutanaw sa gipanalanginan. Maklaruhanan na ta. Kasagaran na magyo ning mga tao nga igo rang mutanaw, inig-abot sa panalangin, kita sila, mutanaw ra sila sa gipanalanginan, unya masina. Igo rang nitanaw. Now, yes, salaan si Noah, tama? Ano man? Hubog-hubog. Ningon ang Biblia, nakatulog siyang naghubo. Nakita ni Ham. Pagkakita ni Ham, unsa may iyang gibuhat? Iya bang gitabunan? Iya bang gibistihan? Wala siya gibuhat, ni gawa siya og nanabi. Ningon siya, Sem, Japhet, si Papa ba? Uawa lagi kayo. Gahubo. Si Ham og si Japhet tingalin, ingon tingalin. O si Japhet og si Sem, ingon tingalin. Unya, giunsa man nimo? Bahala mo di, oy, kamo ato eh. Di ko ato eh, iyo kayo. Hello? Pagka ikaw ang unang nakakita sa problema, imo ng oportunidad nga ikaw mo'y mapanalanginan. Unsay na itabo ni Ham? Siya'y nakakita sa problema, wala siya gibuhat, gitukmor, gitulod pa niya sa uban. Japhet, Sem, kamoy bahala ato, kamoy hipos, kamoy tabon, kamoy ilisi dito, bahala mo diya. Di yun ko. Pagmata ni Noe, ningon ang Bible, no? Hubog siya, nakatulog siya. Unya, si Sem o si Japhet, nagbutang og panapton sa ilang abaga. Unya, nag-atras sila pasulod sa tulda. Unya, ilang gitabunan ang ilang amahan, wala nila tanawa ang iyang kahubo. In other words, nag-amping po silang di sila makasala.
Naamo diha? Pagmata ni Noe, niingon siya dayon ni Ham. Tinunglo si Kanaan. Buti pasabot, tanan nga kaliwat nimo biologically. Tanan nga dugo nga maglatay. Tanan nga kaliwat nimo. Mahimo silang tinunglo. And then, ni atubang si Noe ngadto kang Sem og di Japet og niingon, Japet, mauswag ka og ayo. Sem, mauswag ka og ayo. Maghiusak kamos inyong panag-uswag. O kini? Matinunglo ni Kanaan, maunang mahimo siyang ulipon. If we are going to read kanang Deuteronomy 28, paminaw, gilista diha ang tanang tunglo o ang tanang panalangin. And ingon diha, you will be the head and not the tail. Mahimo mong pangulo o dili mo mao ang sumusunod. Sunod-sunod ra. Ang nahitabo ni Ham, nahimo siyang sunod-sunuran, nahimo ra gyud siyang alagad, nahimo ra siyang ulipon sa duha nga gipanalanginan. Ngano man, ang duha dili kay igo ras pagtan-aw, ni apil gyud sila, ni buhat sila. Nagwanli ko atong Sunday kabahin aning atong agianang manguhit aning mga sagbot. Pagkahapon nahinlo pag uli nako. Praise God, no? Pero lami gid untag di na iapil sa wali pagka nakit-ang mangumusta naman yung mga hagunoy mo agita. Mayon mga hagunoy, kumusta mo? Malipayon mo mga lagad. Mga agita, mangumusta na sila, manghikap na yung mga hagunoy. Apil yung ka, pagkanay, bulato na apil yung ka. Amen? Di ka may, na may hugasan ha, sa ate may naka-assign ron. Ikaw may nakakita, kung matured, naka-automatic na yan. Isira ba? Liit. Automatic na kay ikaw nakakita. That is why proud kita, nakabuhat na ko ani, Christian ako. Pero aning bahina, hagbong tatanan, tama? Di ko lang mo tanaw. Wala gyud lamay pag-atiman. Di gyud atiman nun. Igo rang tanawon. Hello? Nya kabalo ka mga igsoon sa church, ang tanan gustong anhi dinhi sa tubangan makitaan. Pero wag yun nangandoy in taong matindog ato lingkod mama. Ari dapit. Wag yun mo asher. No? Kamatikod ba mo ana? So ningon siya Kanaan, Ham. Ikaw ug ang Kanaan imong kaliwatan, mahimong tinunglo. Mahimo ra kang ulipon. Gani sa pag-abot sa panahon, kining kaliwat ni Ham, patyonon ra gyud intawon sa mga Israelita. Nga naman, sa sinugdaanan palang daan, tuwa na ang tunglo. Nakita pong mga amahan, magbantay po taning atong mga desisyon na may problema sa Noah. Una, nasayop siya og desisyon. Palya, okra, daghang pwedeng itanom. Nga naman pong paras imong gitanom. Di naka-harvest siya daghang ubas. Nya kay di man na madahag kaon. Di ibot ay salin. Mahimo man ang bino. Nya kay pag-inom, lumiaw eh. Isay ngalan nimo. Ano na? Ato nahubog siyang naghubo. Nahubog siya og naghubo. Og nakatulog. Unsa nitabo niya? Nakatulog. Ano? Nahubog. Naghubo. Og nakatulog. Shh. Paminaw pa kayo. Kay kining tulo, usahay, masakpan taan eh. Nahubog na tag-ayos, mga kalibutan ng butang. O niya, spiritualin, nakatulog na ta sa atong pakigugmas, Ginoo. O niya, hubo na ta sa pagkamatarong. No? Muna, bisnes sigiyo na nakog balik-balik diri. Nga usahay, pag naadiha sa mga social media, kalamian kayong, nga na dito? Hindi kayo mo sayaw. Huwag diya sa Ginoo, wag yun yung taon. Tulog.
So magbantay ta atong likayan ning tulo. Unsa ning tulo? Nga di ta mahubog, ug di ta makatulog, ug di ta maghubo. Unsa ganito? Hubog sa kalibutanong mga butang, hubo na sa pagkamatarong, o tulog na spiritually. Nagmata pa bang tanan? Praise God, amen. Dayon, ningon diha pagsulti, human sa maong pag-pronounce, sa pagsulti, sa pagdeklara mga igsuon, sa ilahang mahimong kahimtang sa umaabot, maogyod ang nahitabo nila. Naminaw pa ta? Human gisulti ang mamahimo nilang kahimtang sa umaabot, maogyod ang nahitabo nila ug sa ilang kaliwatan. Mao nang paminaw og ayo kay dinhis Biblia gisulti na dire kung panalanginan ba ka or dili. Pastor Grace naman taron gipanalanginan naman ang tanan. Masamot hinuon nga faithful si Lord kay naa na ta sa grace sa iyang promise. Wala nagingon si Lord nga ay namugtagad sa kumpulo. Importante kailan naman ako ni dawat naman ako naluwas naman. Badlabaw parnoon kang makabuhat sa mga butang makabahimaya sa Dios tungod kay naa na ka sa grasya. Ang Holy Spirit nasa sulod nimo, ang grace nga nagluwas nimo, magtuod nimo nga ayog sige lang tan-aw buhatan ni. Amen. Tan-aw ra ta atong uban nga unsa gani sound sa nang magpaso na kay mag-graduation na? Kasal man ang tanang ninyo diha. Oh, ba, igor kita mo tanaw. Oh, kira. Amen? Kay sige rag sugod. Pa-enroll og August, September ako to. Igor mo tanaw. Kamo mga teachers, naman tayo mga teachers din niyo. Kabalog yun mo kinsa ni mga diligence ng mga estudyante. Or ka na mga helpful. No? Ako sa una mga igsuon nakadawat ko with honors. With honor. Jonas Carts katubig lipay kay ko grade 1 bagyo ko ato. Pero kabalo mo kung sa'yo naka-with honor na ako, sige kung kuyog mga bright. Mangtas na kay silang mubasa. Unsa man to? Kana bitang tang twister nga naman na sa una. Tang twister gisulat sa Manila paper. Kamao silang mubasa. Apil-apil po ko. Pag ingon na, okay, Jonas Carts, basa. Wala kabalo si Ma'am Dandoy. Dandoy yung apelido. Nga ako itong gimemorize, kadi ko kabasa. Ay! Nakadawat o good honor. Pero grade 1 ako ato. Panglimbong di ito, no? Kay mangtas naman kay sila. Ano po ko dito? Na-memorize na ako. Sige, biya akong kadungog nila kada buntagod. Steak nga kanang kawayan nga steak, muna itudlo-tudlo nila. With honor? With honor. Pag grade 2, tanaw na lang ko eh. First honor. Unya inig uli, mo ingon na yun tong among amahan. Among inahan, tanawa tong anak ni Kuan. Ning kamot niya. Kami dayon mo rason dayon mig. Bisag di gud pare utok ng tawo, pugson gud nimo. Pero sa pagkatinon lang, sige, absent, di magtuon, sig pamayabas, sig duwa. Kamu karon wala mo'y pamayabas o wala mo'y duwa-duwa nga ka na mag-ambak-ambak sa mga sanga. May among duwa sa una, mo na among duwa. Magdakpanay, mis ibabay mga kakahuyan, kanabitang mga mangyom nga kahoy na nag-abot o mga sanga na, dili man na dayon mabalik, tabyog-tabyog rami sa gamay na kaya di man na mabalik, kay mubawog rami na. Sige, migdakpanay, mga wala amon sinilas, kay ni Saka mi dito, sa ilang balihon, mi dapit ni Saka, din hinamin nga naog. Amon sinilas, asa naman ito, nabutang ito, punuan. Muna amon trabaho. Muna inig graduation na yung taon, inig presentas mga honor, mananaw rami. First honor, Jmar Ikoy. Pak na lang. Inig uli, may nga na dito among ginang, kamog yun, tanawa, ning kamot pa mo, pag di ko pa rin ng utok, mga anak mo na yun, murason. Problema nyo, di yung magtuon. Pero kung nagtuon ka, niya, maurag yun, okay na, salamat, Lord. Di kayo nga naman. Nga na, madyo ka. Okay, padayon na ta. So, balikan na to mga igsoon, kining nakabalo na ka, nga angayan na siyang himuon, hindi mo himuon, na tinunglo. Oh, ato na ta.
Balikan na nato karon ang Luke chapter 10, ang Good Samaritan. Luke chapter 10, verse 25. Doon ay miduol kang Hesus. Siya, unya miduol ang usa ka magtutudlos balaod. Aron pagsulay kang Hesus og nangutana siya magtutudloon sa may kinahanglan kong buhaton, aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Imagine ha, magtutudlo na siya pasangil ang pangutana. In other words, iyarang gibitik ang atong Ginoo. Pakaulawan niya ni ron. But in verse 26, Jesus answered. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingos kasulatan? O giunsa manimo kini pagpasabot? Luoyan no? Muna ka, pastor, unsa may akong buhaton? Nya ingno na ka ni pastor. Unsa man giingos Biblia? Wala gi koy basa-basa, pastor. Luoya kaayo no. Kabalo si Lord nga ikaw tawhana ka, kabalo ka kung sa'y nakasulat. Ngutana pa ka kung sa'y may buhaton, ang nakasulat di may buhata. So, ang magtutudlos balaod mitubag, hait kaayo ni siya. Memorize ko niya, ayaw. Ingon siya, ang magtutudlos balaod mitubag, higugmang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Lagi buhat ako na, tibuok kasing-kasing, sunod. Sa tibuok mong kalag, o gibuhat gyapon ako na, murag naa ni siyang munay yang gisulti siyang kaugalingon. Sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong huna-huna. Kuya obi ani. Sapagkat tinuod lang ang verse, ang sugo nga gihisgutan dinhi sa 25, 27 mga igsoon, wala gyud taong nakatuman ani, gawas lamang ni Ginoong Hesus. Ang Dios nga nagpakatawo. Imagine na igugma ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing. Sigurado kang tibok kasing-kasing na igugma kas Ginoo? Napalain, tibok huna-una. Sigurado kang matag adlaw siya ray mong gihuna-una? Tibok mong kusog. Sa to pa og napakay kusog, musimbag yung karon. Sigurado? Tibok mong huna-huna? Tanan, walay nakatuman si Lord ra. Munang ang atong pagkamatarong, dili ato iyas Ginoo nga atong naangkon. Sunod, ang magtutudlos balaod mitubag, ano, asan naman ta? Padayon na to. Sunod, og higugma ang imong isig katawo, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. You know what? Kung imong tanawod ang 10 Commandments, ang unang 5 ka commandment para sa Diyos. Tama? Then ang sunod nga gikas ikaunom hangtod sa ikanapulo nga sugo para sa tao. Sulayeg basa nas Exodus 20. So gisumarize na dire, nga higugmao ni ang Dios sa tibuok. O gigugmao ni imong isig ka tao sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Maura. Because pag ingon itong ayaw pagpatay, di man gyud ani mo mabuhat kung nahigugma ka. Tama? Patyon din mo nahigugma ka niya. Tukon nimo, I love you. Nganaon nimo, tukon nimo. So gugma ang gisgutan. Igugma ang Dios og ang imong isig katawo. Unyang nakabuhat nakaani nakatuman na daw ka. Og wa man gyud nakahimo ani. Ang naghimo ani si Jesus. Gigugma niya ang iyang isig katawo sa nagpakatawo siya. Gigugma niya ang Dios. Napata? Naminaw pa ta mga igsoon? Sunod. Sa verse 28, ingon si Lord, husto ang tana ang imong tubag, buhata ka na og makadawat kas kinabuhing dayon. Na, kabalo naman daay ka, buhatan na, sulod na ka dito. Pero kay kining tao, gusto lagi siya pasidunggan ba? Kabalo mo, kinisirere, buutan, yung kain eh. Gusto siya, kinganaon siya, kanang isulti nga, matarong siya. Kamu ba, kanigyod mo ay inyuhang himuon nga panag-ingnan ni si Jimar. Kamu, sunduga ganyan yun ni si Tisi. Matarong kayo. Nakatuman ni siya tanan. Gusto siyang i-comment siya. Gusto siyang pasidunggan siya. So si Lord tanawa, unsa iyang gibuhat mga igsuon tungod kay gusto pa gyud siyang pasidunggan siya. Ingon ang verse 29, apan ang magtutudlos balaod, gusto siya nga ilhon siyang matarong busa nangutana pagayod siya kang Hesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Diri na. Usahay makaingon utang isig katawo nako ni. Kay kauban ako sa church. Pero di nimo kauban sa church. Isig katawo gyapon nimo? Yes.
Pero kasagaran, ang nahigugma nato, morpay atong atiman nun. Sakto? Di na manubag. Bato-bato sa langit, mirisim na igo. Verse 30, si Jesus mitubag. May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho o giambusan, gibanhigan, giatngan siya sa mga tulisan. O sa sunod na hitabo, gihubuan nila siya. Hubo, pareha ni Noah, no? Sunod, gibunog o gibiyaang himalatyon. Na itulo na hitabo niya. Gitulisan siya, gihubuan siya, o gibunog, gibiyaang himatyon. Muni ang kahimtang sa tao mga igsoon. Og sunod nga nahitabo ningon ang verse 31. 31. Og nahitabo nga may usa ka pare nga miagi ni adtong dalana. Pare ni. Kumaingon na kay kag pare, pangulo sa simbahan. Magwalali, magtutudlo, magpasabot. Maoy modala sa mga halad sa mga tao, ihalad ngadto sa Ginoo. Siya maoy gitawag nga kanang tanaw na to nga murag mas balaan paggamay sa sauban, no? Nga na, no? Example na. So, in other words, magisgot kag gugma, kaluoy, pagkamatarong, pagtabang, naaninin niya tungod kay nagagunit man siya sa maong posisyon, ingon nga pare. Hoy, wa ko nang hilabot sa pare nga Katoliko. Ang pare nga gisgutan din Judaism nga relihiyon. Ano pa nang hilabot na pa na siya mga pare. Nga na. Magbasa ko tag Bible, makabalo tag kinsa na siya nga. So, may pare nga niagi. Sa pagkakita niya sa tao nga gitulisan, milabay lamang siya agi spikas daplin. Denhe na nahitabo, igo lang man kang mutanaw. Igo lang mutanaw. No? O siguro, gingana na to dito. O sa ato, apa ning kapanahonan karon pagkakita nimo dito, ngana ra siguro ka. Sinyasan na nimo. Pero dili ni siya, Hudyo ni sila ha. Yun ang Bible, igo rang ni tanaw o ni agis pikas daplin. No? Mapasanginlan palang tana. Gadali ko kay may simba ron. Pasanginlan palang tana. No? Naarelaing ipadala ang Ginoo ana para motabang niya. Ikaw na gani diha. Amen. Ikaw nakakita mo ingon pa kag naapay laing ipadala ang Ginoo. So, gitamak-tamakan niya ang iyahang posisyon. Because makauulaw kayong nagagunit ka sa maong posisyon. Ingon nga lagad sa Diyos. Pero wala nimo gipakita ang kaluy o ang gugma sa Diyos. Gitamak-tamakan niya. Agi sa spikas daplin. Sunod, niabot ning sakristan. Verse 32, sakristan bitaw ni, Levite. Sila maning mag-andam sa mga halad, sila maning mag-assist sa pare. Verse 37, unya nahiagi na usab ang usa ka Levita sa pagkaduol na niya, mitanaw siya. Naiduha nga ilang gibuhat common. Unsa? Mitanaw. Puro gid sila nakakita. Tanaw siya sa tawo unya, misailo lamang sa pikas daplin. Na diha kaagi padre, diri ko agi pod. Yahay ra sila pangita kay kiyasan. Luuya po na. Ug na pay cellphone nato, picturean tingali nya i-post sa Facebook. Luuya gyud. Lord, tabangin taon. Ang Ginoo tos langit mo pay baka naugon og pa nga ikaw na igipadala diha. Kaluy in taon, Lord. Nakoy nakitaan karon good thing na siya nahitabo, na videohan. Pag-post sa Facebook, daghang nakakita, agkatong nakakita ni tabang. Pero kasagaran nahitabo, ang video nga nag-post, wag yun ni tabang. Ang katong nakakita na lang sa post, mo'y na nagpadala.
Kita mas bata rong ni grade 6, ni graduate, babaye, summa cum laude. Niingon siya, masaya kami, malipayon mi nga pamilya, pag high school na sa tulo na ako kaigsuon, nagsugod na mig kalisod. Ang trabaho sa akong papa, manakara og lubi. Kita mo? Manakara og lubi, og unya, pag high school sa tulo na ako kaigsuon, naglisod na may ugayog, ang among mama, nisulod nag mga utang, mga loan. Unya, dili gusto ang akong papa nga mag-loan, pero kaya nga akong mama gusto mangyod, kaya makahuman, kung iskwila, maguna-una, biyan yung mga mama. Kami mga papa, may nga ramaming, mano mang pogson! Hago ra. Nga na mami ka, mabaw og angkon po mo mga papa. Ay, mo mga angkon tawon. Hala, naguna-una, gimos kagmaon mo di ay. And so, ningon siya nga, pagkahuman, tungod kay sige na silag away, nilayas ang akong mama. Unya usa ka daw ni ana sa among pagpangatulog, pagmatanan mo ang among papa, naghukot og pisi, pagawas na mospultahan, gabitay siya. Unya, salamat sa Ginoo nga ang amuang kaning iyaan, gikuha mi, gikupkop. Nga gitabangan gyapon mi. Kuan, ningon siya, padayon gamon mig pa-eskwela. Kamo, classmate, pasalamat mo sa inyong mga parents. Nabidyuhan, gipost. Kanya daghan na dayong ni comment, asa man nato ni i-address kung mupadala ta anig tabang. Mga bright kaayo. Lamang na lisod na gyud sila ang ilang kawalad doon. Nga nakita sa uban, siradong mga igo rang mutanaw, siradog kasing-kasing. Wala gyud taon, nagguba gyud taon ang ilang pamilya. Nawad-an pa, nawala pa gyud ang ilang amahan. Pero sige lang, kay na amang po'y Ginoo. Igo rang mutanaw. So sama ani ining Libita, kabalo siya kung sa iyang himon, ni Agira siya spikas daplin. Sa verse 33 din hina, nekuratan Imagine ha, mga Hudyo ang nas atubangan sa atong Ginoo ani nga time. Pure nga Hudyo, ug nag-ila nga sila ragyod ang matarong atubangas Ginoo. Kadtong mga Hudyo nga nagpuyo sa Northern Kingdom, sa Samaria, kanang mga Samarianon, wala na nakaimot sa Diyos, hugaw na sila. They are associated with the Gentiles, that is why worse na sila. They are unacceptable to God. Hugaw na sila. Maoy gigamit sa Ginoo. Unsay purpose? Unsay purpose ni Lord nganong Samarianon nang iyang gigamit sa sambingay aron pagpakaulaw sa mga Hudyong nag-ilas ilang kaugalingong sila ray tarong. Sa musugot kag sa dili kung buluhaton lang sa panimalay, dunay mga dili Kristohanon nga responsible kayo sa ilahang buluhaton sa panimalay. Pero dunay mga Kristohanon nga di gyud masugo sa balay. Munang si Lord ni gamit siya aning giila nga mga hugaw ninyo. Kining giila nga dili magtotoo. Kining giila nga kani dili ni sila dawaton sa Dios. Pagpakaulaw sa mga tao na kayon, Kristohanon kami, Diyos non me, iyamis Ginoo, nagsimba kami, Muni, pinakadakong tinuod. Kamo ni ana, nasayod mo mismo. Moadto mog panimalay, mamisita mog panimalay. Dili ni mga Kristohanon, hinluas ilang panimalay, oy. Unya mga hinugasan, gitabunan, pagyod og lampin, arong dili langawan, hinluag yun. Sulayig suro ning panimalay sa Kristohanon, unhan ning kapastor. Ari dili ka magsugod. Katong akong mga anak nga naa dire, basta dili na ko moingon. Basta kay makita na diyan gaabog, gaunsa na diyan. Bira dayog map. Unsay mga kuan. Nay hugasan na yun. Nay siligon na yun. Amen. Now, gigamit niya ang Samarianon, ingon siya, ug unya, dunay usa ka Samarianon nga
nagpanaw ni adtong dalana og nahiagi sa tawo nga gitulisan. Kit-an gyud pod niya. But atong nakita nga usahay kining giilag dili Dios nun, mao pa Hinooy responsible. Kaya mga Diyos nun, mabalakon man. Wa ko ning ihatag, wa nay ako. Pero katong dili Diyos nun, luuya man niya, o dara. Naminaw pa mo? Bato-bato sa langit. So, ningon diha, sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Now, kung imong basahon ang tanan nga nahisulat din sa Biblia, nga sa dihang nakakita ang Ginoo nga dunay problema, muingon dayon ang Bible, ug nakita sa Ginoo, ug naluoy siya. Daghan ang mga tao ni atong dapita nga gipanggutom, ningon na po di ang Bible, ug naluoy siya. No? So, kining Samarianon, maupa, Hinooy, may kinaiyang liwat sa Ginoo. Ala ka, masugot ka ane. Dito musugot. Dapat kita may nakabalo, kita may muliwat, kay kita ba anak? No? Kamu ba yung mga anak? Masakitan ba po ingnon mo sa iyong ginikanan? Ikaw ba? Liwat ka silingan. Ah, sakita oy. Ingkag mano man, ato kasilingan ma? Ngana siguro ka. Napa mo? Oh, verse 34. Miduol siya kaniya o gibubuan niyag lana. Gidihugan niyag lana ang maong samad. O bino ang iyang samad o gibugkusan. So gihinluan, gitambalan, gihugasan, unya gibugkusan. Daghan na siya nabuhat. Oy, doy. Humanakan na ako gihidirag lana, humanakan na ako gihidrisingan, gibugkusan na nako. Nahalapahulay sa diha. Kaya rin ako. Mao ba na iyang gibuhat? Wala. Niingon ang Bible, unya gipasakay niya ang tawo sa iyang motor. Sa iyang sakyanan. Sa iyang hayop. Okay, hayop pa man ito sakyanan sa una. Hello? Wa ko'y labot og mga mahalon kay mong sakyanan kung igor mong mutanaw. Dato na kayo, tag-iya na mo, islas, Bohol. Igor mong mutanaw. Batingon ang Bible, iyang ipasakay siyang hayop o gihatod ngadtos usa ka balayng abutanan. Tambalanan, gidala niya sa Holy Child. Nay Holy Child nga hospital sa amoa. Or gidala niya is Holy Name. Ha? Dili sa Holy Name nga purinarya. Holy Name nga hospital. Gidala niya sa usa ka dapit nga makapahulay siya tarong, masecure siya tarong. Ug unya dito iyang gialimahan siya. Now, kung imo ning tan-awon sa mga komentary ani, merchandiser ni nga nakaagi dinhi. Dako kayo siyag appointment business ni. Pero baliwala sa kaya milyon-milyon ang mawala siya. Sako-sakong kwarta mawala niya. Basta kay mabuhi lang ning himalat yun. Dili siya taga dito kay Samarianhon man siya. Langyaw siya. And ato ning ma-picture out mga igsoon, kining sambingay sa usa ka Samarianhon nga gigamit dinhi, walay laing gihisgutan dinhi. Unang-una si Jesus mismo sa iyang kaugalingon. Dako kayo ang nawala niya. Ibiyaan niya ang langit ug yuta, ang iyang katungod, ang iyang pagka-Dios, ang tanan. Gianhi kaniya kay ikaw. John chapter 10 verse 10, miani ang yawa, pagkawat, paglaglag ug pagpatay. Gikawat ang imong pag-ila sa Dios, ang imong gugma sa Ginoo, gipatay ang imong kadasig, kalipay sa Ginoo. O gilaglag kaniya pinaagi sa tunglog sa sala. But mianhi si Ginoong Hesukristo naghatag kanimo kinabuhing dayon. Dili lang kay kinabuhing dayon, kundi dili kinabuhing madagayaon. Walay laing Samarianhon
nga akong nakita dinhing while nagbasa ko. Gahisgot mismo ang atong Ginoo sa iyang kaugalingon. Sa pagkaugma, mihatag siyag duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og miingon atiman na siya og inigbalik nako dinhi biya bayran ko ikaw sa imong nagasto. Kabalo ka kung sa blessing aning mag-atiman? Na ay nag-promise nga mubalik ko. Inigbalik nako. Munang kita dinhi tanan nga niya kaniadto mga samaronta, hubo tas pagpakasala og hilimat yun ta spiritually. But girescue ta sa atong Ginoo, gahatag siya lana nga mong yang mulang espiritu, ang bino nga mong yang dugo nga naghugas nato. Gibugusan ta niya sa bindahe sa iyang pagkaputli, giputos ta niya. Unya gibutang kaniya, giguide kaniya, gidala ka asang simbahana, aron dito ka atimanon. O giingnan ng tigatiman, alimahin na, tudloy na, disipula na. Kaysa akong pagbalik na akay ganti. Wala na ko laing gipangandoy nga ganti. Lord, makasulod ragi ko sa langit og ang akong mga minahal, pati ang katawhan. Wala untay maimpierno. Mangita ko, hain man tos Gerson. Lord, asa mas Gerson? Asa mas Harold Ginoo? Asa naman si agamong maglipay ako nga praise and worship leader? Tungdagan tato, Lord, asa man to? Lipay kayo ta, magkita ay ta dito mga igsuon. Yun ay ganti si Lord. Kabalo mo sa akong ganti, Lord. Malangit ragyog ko. Akong banay, ang pamilya ug ang katawhan. Mao gina. Kaya na may gingos Biblia nga na ay kurunang bulawan, na ay palasyo dito nga puyan nga bulawan. Ingon ang King James, for in my father's house there are mansions. Mansions. Pero sa laing translation, na ay room. Way problema, room or mansion. Basta kay nahalangit ka. Maglalis mo dyan ng uban, kamo sayop gun mo, kay Romra inyo, adtuan kami, mansion. Magiglalis mo dyan ng uban. Hoy, naminaw pa ta? Shh. Ingon siya. Sa verse 36, og mitapos si Jesus sa pag-ingon. Karon, giatubang na niya tong magtutudos balaod, katong gustong pasidunggan siya, ilhon siyang matarong. Sa imong huna-huna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod sa iyang nga isig katawo sa gitulisan. Kinsa man ang pare, ang Levita, or ang Samarianhon. Kabalo mo kung sa iyang tubag, yabag man siyang motubag, oy. Sayop iyang tubag. Kabalo mo kung sa iyang tubag? Ha? Ningon siya, ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong sayop yang tubag. Ang iyang gitubag kadtong naluoy. Wala niya gimension nga kadtong Samarianhon. Nganuman, pag muhisgot na kanig Samarianhon sa ilaha nga mga Hudyo nga pure, ang Samarianhon hugaw, munang niingon na siya, kadtong naluoy. Wag yung taon niya gisulting kadtong Samarianhon. Kaya kung moingon siyang kadtong Samarianhon, maulawan na po siya iyang pareho niyang relihiyoso. Nga walay relasyon sa Ginoo. Munang dili ko, ma-challenge ta na mo yung tag, oh, grabe ka na siya, buutan ka na siya, sige na siyang kasimba. Wa ko'y labot og unsa ka na, ka grabe ka relihiyoso. Kung wa na'y tarong relasyon, Ginoo mo, tanaw ra yun na. Luuya, no? Luuya, no? Naingon siya, kadtong naluoy. Di good siya maingog kadtong Samarianhon. Nga naman, na may naminaw lain. Pag mayo siya kadtong Samarianhon, kinungga. Mas matalong pa rin Samarianhon kaysa na to. Mga anak mga uban. Naingon na lang siya, kadtong naluoy. Giingnan siya sa Ginoo. Kapaabot gud siya, nga ingnon siya, kani, sundugan ninyo ni. Kay perfect yun yan, nasunod yun na tanan. But ang giingos Ginoo sa last ng isulti. Unya, si Jesus mingon, busa lakaw, buhata ang samas iyang gibuhat.
Denhe na. Before mo mong gawas, unsay last nga gisulti ni Lord? Lakaw, buhata, samas iyang. Wag yun ingon taon diri, lakaw, tanawara. Naminaw pa mo? Lakaw, buhata, samas iyang gibuhat. Now sometimes ma-judge pero mo tao kay wala ra gyud siya gibuhat, wala ra siya gibuhat. Oy dili niya ipanugilon, dili niya kinahanglang ipanugilon ug nasa buhaton. Nana siya gibuhat nga wa nimo nahibal-e. Kay ang imo rang ibantayan ang iyang sayop. No. Wa man kagasusi gaunsa kani siya, gaunsa kani siya, gaunsa kani siya. Bantayan na mo gani mo ang sayop. Kani si divine. Kani si ado. Ingana ra. Now, dunay powerful kayo nako nga gisulti. Nakabalo ba mo? Nga usahay kusog kay tang moatiman sa di angayang atimanon. Pero sa angayang atimanon, wa agyoy pagtagad. Na may mga 13 pa, 12, 15. Nya gusto na laging mo atiman, pastor. Gusto na dyan akong atimanon ta mong classmate nga gwapa. Hoy, ang inyong CR kuskusunon, boys. Hoy, boys. Kung naganahan na tang matiman sa uban, ang atong CR kuskusunon, kayo mauwaw ta, oy. Sige, huwag tanaw. Ya, pastor, dugay na muna siya mo nang nibaga, nag-ayo na yung mga, sige, hinay. Pagkaugban na po, kiss-kiss. Pagkaugban na po, kiss-kiss. Abta na ka to, sinaw na kayo. Pati ni Doro, wala lang. Sige, hunin mo kiss-kiss. Tanawon ramang God. Kami na kayong ihilak ba? Di sa ko? Kine, gusto lagi tang maatiman. Napailain, magpa-good shot. Ma'am Bere, magpa-good shot, ma'am. Magpa-good shot na dahil kaniya. Pero tawon sa panimalay, di yun, magpa-good shot. Hulaton pag-inong, nak, palitan ka na kong cellphone, hinluing sagingan. Hulaton pag-i-bribe. Hulaton pag-suhulan. Baliktad. No? Tabla raman ang katong mo adto dito sa iyang, auntie, bless ko auntie. Auntie, namoy silig, ang siligan, aras gawas. Pero silang balay, di yun, manilhig. Kisa na may nanakay giplanohang atimanon, re? Joshua? Kane, mahuman ako. Mahuman ako, mong luod mo ron. Mahuman ako mga igsoon. Tanawon ako na to. Kusog man gaitang mo atiman o lain tawo. Kusog gaitang mo, basta, kusog kita na. Pero paminawan karon tang higmata. Hopefully makamata ta. 1 Timothy chapter 5 verse 8. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Sa Bisaya, ang unang Timoteo, sulat ni Pablo, unang sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Chapter 5 verse 8. Niyon sa Panino di hawin. Wala ba? Ata sa basahon tayo. Adara. Ang dili mag-atiman sa iyang paryente. Labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Nagsalikway sa iyang pagkakristoanon, sa iyang pagtuo. Og mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Ayo. Mamitang subo kayo kong asawa sa bag-o pamingminyo sa napa siya unang anak pa namo. Inigbuntag, inig uli na ako, tulog na siya. Nya inigtulog na ako, nagmata-mata siya, kaya nakatimas bata. Pagkabuntag, tulog na pud siya, kay tulog ang bata. Mura man ay tsansa, ikatulog pus mama. Pagmata niya, wala na ko. Kay nilakaw.
Ato, Bible school tudlo. Ngayon uli, siya pa magluto, mag-Bible study nako. Grabe. No? Pero dili ninyo na makita nga feeling niya. Di gini mo siya masabtan bisag unsaon. And then moingon na siya nako, wa nagyugay panahon sa imong anak o sa imong asawa. Tinuod man pod. Unya dinhi na ta nagka-problema. Ang dili mag-atiman sa iyang kaugalingong panimalay mas dautan pas di magtotoo. Amen? Mobisita taglaing balay kusog kitang manghugas. Hugas dayon. Pero sa atuang kaugalingon gipanglangaw ang hugasan. Na nya mo bisita laing balay. Na for example lang ako naninguha pa ko sa akong wife. Uyab pa mi. Pag-adto na ako sa iyong balay, te pasiara ko. CR dayon. Pagabot sa CR nangiskis dito. Asa inyong Domex te, asa inyong Lysol, asa inyong Moriatic, asa. Adtuan as ilahag, mao ba na gibuhat? Ha? Naiusahay mga igsoon ingana ta, igo lang tang mutanaw. Pero kung pakitang tao aron daygon, kaya nato na bisag di pasugoon. Nasabtan na to? Timan ini. O so, dungan tagbasa be, kitang tanan dungag basa. Ang dili magatiman sa iyahang mga paryente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyahang pagkakristohanon, sa iyang pagtuo, ug mas, dautan pa kaysa dili magtutuo. Kanang nasa imong tapad ing na, Brad, last verse na. Pagbag-o na diha. James chapter 4 verse 17. James chapter 4 verse 17. Na word diha nga therefore. Conclusion na siya. Ang gisgutan diha busa kung imo paatras ka ana mga igsuon, kung imong tan-awon ginaon sa gisulti ni James, patay na nga pagkakristohanon, patay na nga pagtuo, wala hinungdan na nga pagtuo, gani mas dautan pakas di magtutuo. Kung ang imong pag-claim nga ikaw kristohanon, wala makita sa imong buhat. No? Mubito to, giingon sa usa ka amahan nga, o sige, sugutan ka na kumatog camp, pero inig uli i-apply ang imong nakatunan. No? Sakit, biya po na kamo mga batanon, wa mo na anad. Ngayon uli na to gikagkam kalayo ra kay ta buutan kayog tulok adlaw pa kay kaupat gahi na pagulo. Nya wa mo na anad nga mo ingnon dayo mo. Muna yung nakatunan ninyo dito. Wa mo na anad ana. Uy. Ayo. Manggabi Tinuod bitaw po na. Unsay atong mga nakita. Kay muna gitudlo nato so nadungog. Unya kay nadungog mo na nimo, ipakita yun na nimo. Kay itest ka og buhaton ba nimo. Amen? Niunsa ang James 4:17. Busa. Ang nasayod unsay angay buhaton di mo buhat. Nakasala. No? Busa ang tao ang nasayod unsay maayo. Nga buhaton na panwala, nagbuhat din nakasala. Pari man kadihag mapastor, kadihag malibita ka. Kundi gyud nimo himuon nakasala gyud ka. Unya, kanang sala nga gibutang diha naay apelyido na. Tonglo. Tinunglo. And that is why pari tuod ka pero tinunglo ka, libita tuod ka, tinunglo ka, Hudiyo tuod ka, nag-ila tuod ka nga Dios nun ka or Christian ka pero natinunglo ka. Nga naman, ay sala. Muna mag-ampot sa ilo kami sa mga sala, sa mga buhat, o sa wala pagbuhat, sa ngayong buhaton. Di ba, yung nga atong inampuan? Katong gi-memorize, ranato. Anan, bitaw tag-memorize. No? Manamo, nakasalangit, dahil ko ni mga alam, mabuti mga garaan. Memorize ra. Di ba? Sa iloon mo kami sa mga sala, sa pulong, sa buhat, sa una-una, o sa wala pagbuhat, sa ngayong buhaton. Balik-balik ra na. Nga pag-ampo,
pero ang pagkinabuhi wa gyoy pagkabag-o. Ang tawag nimo relihiyoso og way labot si Kristo sa imong kinabuhi. Lakaw mo sa plaza. Lakaw mo sa mga sanggi. Tuwa sila dito na nagdebate, sultihi sila, Brad, Roma 8:9, ang walay espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Bahala pag mayon kag kamoy unag, kami una, kami sakto, kamoy sakto. Ang walay espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Pamatud-an nimo nga iya ka ni Kristo nga naman, tungod kay ang balang espiritu mo madasig nimo sa pagbuhat. Sa unsay ang ngayang buhat. Di kay igo ratang mo tan-aw. No? Ingon ang Ginoo ayo kung kubala ka. Inig wala na siya ipadala ang magtatabang. Kinsa man ang balang espiritu, so makaya nato sa pagbuhat kay naa ang magtatabang. Kanang naa sa imong tapad nang pagbag-o na ikapa ang abaga. Kita tanan, magdinsigit pagbag-o na, sulti Oh, pagbag-o na kay igo lang bang kamo tan-aw. Sulti tanan, pagbag-o na kay igo lang bagyog kamo tan-aw. No? So, mga anak, ako lang mong diretsoon mo na ka, kabalo ka, buutan man kakaayo. Dagan kay kag trabaho, dagan kay kag mahimo. Pero nganong karon igo na lang kang mutan-aw, kay sige ra kag gunit og cellphone. Kinabuutanan man ka. Maghisgot kag kusog, mas kusgan pa ka kaysa sa imong papa. Kung suguon ka, mas dali kang maabot kay kaya nimong mudagan. Pero nganong igo na lang kang mutan-aw, kay sige ra kang ga-cellphone. No? Hello? Lakaw sa baklayon. Unahan anang naay boundary. Naay barbershop diha. Nga ang manupihay gasaklay kay wala siya usang tiil. Kung siya nakabuhat, ikaw. No? Dunay na nag-wheelchair. Pero naning kamot pag hinlo ato, tulod-tulod sa wheelchair, ipatong ang silhig ari sa iyahang hawak, sa iyahang paa. Nya tulod ang wheelchair, silhig. Umagsilhig, patong na pod ang silhig sa iyang paa, tulod na pod sa wheelchair, iyan na pong iligid ang ligid sa wheelchair. Nya kuha silhig na pod. Nakaya nila. Pero ikaw ako dili na nimo makaya. Sige ra kang gagonit og cellphone. Munang igo na lang tas tan-aw. Timan ini. Timan igyud ni. Ang last nga gisulti sa atong Ginoo na ingon siyang. At timan na siya, kay nigbalik nako bayran ka. In other words, na dunay gitakda nga panahon ang Dios nga iyang buhian ang panalangin. Kay igo ramang kang mutan-aw. Mga mutabang, ikaw mabuhat, inig-abot sa panalangin, igo ra po ka mutan-aw. Unya, pasanginlan, panimon, tong gipanlanginan, hakog! Di manghatag! Ngana na lang ka, nga naman, igo raman tang mutan-aw. So this time, kitang mga Kristohano, no? Atong pamatud-an nga Kristohanon ka. Dili kay igo lang tang mutan-aw. Nasabtan ba na to ang mensahe karong gabi una? Manindog ta mga igsoon atong iduko ang atong mga ulo. Let's close our eyes ug mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Nindot kitong awit kaganina nga gamita ako para sa kaymayaan mo. Ato tong awiton pag-usab sa tong closing prayer. Mag-pray una ta. Father in heaven, thank you Lord sa mga pulo nga among nadawat karon. Tinaw kaayo ang imong pagpasabot. Tinaw kaayo ang imong pagtudlo. Klaro kaayo ang imong pagbadlong. O klaro kaayo ang imong pagdasig, Ginoo. Sa among kinabuhi, wala gyud mi arang mahimo kung kami-kami lang. Kung dili imong balang espiritu, magapuyo sulod ka namo, igo lang ming mutan-aw, Ginoo. Mudong mig simbahan, maminaw, mubasa mo ampo.
Pero sa pagkinabuhi na namo, igo lang ming mutanaw ug wa mi mabuhat. Forgive us, O Lord. Tabangi kami Ginoo. Pareha sa usa ka Samarianhon nga dako kayo ang nawala niya. Pero wala niya gigsapayan basta lang kay makatabang siya. Lord, dili makawang. Dili makawang Ginoo ang among himuon, ang among buhaton. Nagingon ka nga ikaw o Dios magahatag unya sa maong ganti. Makaulaw kaayo o Lord nga kami nag-angkon nga Kristohanon. Pero ug adto na mis among panimalay sa among eskwelahan, sa among trabahoan. Mas makita pa nga dunay kinaiyang liwat nimo ang mga taong wala diha nimo Ginoo. Mo nga pasaylo kami. From now on, ang among nadungog Ginoo among iaplikar. Among himuon, among buhaton Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Atong i-declare